kining atong huna-huna, ning atong utok ba, mubo ra kay ni siyag maabot aron masayran ang kamatuoran. Musangko ra gid ta nga maglibog kun kanigi atong saligan, musangko ta nga maglibog o kaha masuko o mahadlok, mabalaka basta kani atong saligan. Kamoron unsa may inyong gasiligan, ang inyong hunahuna o ang inyong pagtuos Ginoo? Kinsa dinhi ang nagsalig sa iyang hunahuna? Taas lang kamot. Kanang may kay mo analyze ba? Wa mga bakakon mong dagko. Oy, kasagaran na to. Pulos nagsalig sa nahuna, apil na ning nagwali. Mao na diri sa unang pagbasa, ilang gi-analyze. Ingon sila, kay ang mga nagtuo gus Ginoo mahimo mangyong buutan, mahimong matarong. Muna ka ang nagtuo sa Ginoo, lahi bagmatang sa kinabuhi. Lahi sad silag mga panglantaw, lahi silag ipanulti, lahi sad ang mga prinsipyo nga ilang sundon. Muna ang mga sigig analyze katong mga kunuhay, mga leader naglagot. Yung sabi, tarong man kuno na sila. Atong daog-daogon, atong insultuhon, atong pakauwawan. Nao nato, anak man kuno na sila sa Ginoo. Ana-ana ba? Mutabang man kunong Ginoo nila. Sige, atong suwayan. Mao na din Kay kanigong hunahuna, dili man ni siya makontento basta di niya suwayan. To see is to believe. O, di ba? Mao na siya din Mao na ang atong scientific nga mga pamaagi, kanunay gyud nga atong pamatud-an pinaagig pagsuway. Pwede sa ni siya mo bana-bana. Mao na usahay mailad pud ni siya sa mga fake news. Bika mo kuno be. O ingnon ta mo nga dili na maayong magpa-colors buhok. Unsa inyong bation? Dili na makatarunganon nga inyong kiskison, inyong kilay nya ilisa na lang anang badlis. Unsa inyong bation? Tanawa, di ba sugod naong sa ning parihang sa musugod mong yaw kay inyo man gi-analyze nga ig-color nako sa akong buhok, munindot akong naong, igbadlis nako sa akong kilay, munindot akong naong. Bana-bana ra man ang imo. Imo ra man ang hunahuna. Pero ang kamatuoran mao kini, giusab nimo ang kabubuton sa Ginoo. Imong giusab. Pag kiskis nimo sa imong kilay, imong giwagtang ang gibutan sa Ginoo sa imong naong. Giilisa nimo sa tawhanon nga abilidad kanang badlis. Para parihara sad na sa nahitabo karon sa Russia o sa Ukraine nga gipang-usab nila ang ilang mga teritoryo ug naggubat na sila, nangaguba hinuon ang mga nindot nga ila na untang nahimo. Mao na dali ra nato ang pagpalaygit, dali ra ang pagbasiktomi, dali ra ang pag-inom ang mga pills, dali ra kay pagpatato, pamuslot anang atong naong, dunggan, dila, ilong, anhipas kilay, pamuslutan. Dali ra kay nakaron kay wa naman tay respeto sa gihatag sa Ginoo. Og dali na sad kay natong gub-on, pinaagis atong analysis ang atong palibot, ang atong kaning kalibutan, mga bungtod, mga sapa, mga dagat, mga ilawom siyuta. Giguba na natog maayo kay ato mang analyson. Okay ra ni. Hangtod yun naguba na hinuon hastang ozone layer. Karon nanatay gitawag og global warming. Mas kuyaw panigmao na gini mo mature, patay na gitang tanan ani bisan pagpila ka nuclear weapons ang imong andamon, inigbuga ni anang kainit gikas adlaw nga mao na gyud mo patay na tong tanan. Na kita ra say gahol-gahol nato. Dali ra kay nato ang abortion. Dali ra kay nato ang gubat. Dali ra kay natong usbon ang mga kamatuoran sa atong kinabuhi. Pinaagig fake news.
Nagsugod na sa pag-usab sa ginagmay, matud pa ni Kristo, ang kasaligan sa gamay, kasaligan sad sa dako. Ang dili kasaligan sa gamay, di sad kasaligan sa dako. Kagamay ra gid anang kilay, kagamay ra gid anang color sa buhok, pero kung imo nang adad-anaron nga magsupak-supak ka, kamausag kang musupak sa kinadak-ang pagsupak. Oh. Nay pangutan-an na imong tupad, ina wa kay giusab diha. Ina. Na wa kay gipangusab. Hasta gani karong gender ato namang usbon, ang laki pwede naman magbabae, ang babae pwede naman maglaki. Nya, pwede na sad magtipon ang puro babae. Pwede na sad nga mag-sex ang wapay mga kasal. Kita na lang gigabuot-buot hangtod muapil sad pinusahay. Pwede sad ang pari ug ang madre. Ano? Muapil na lang sad mi. Magbuot-buot ang mga minyo, magpakaulitaw ang mga dalaga ug ang ulitaw magpakaminyo, siging puyo-puyo ni asay kinasal, siging buwag. Nga buangon. Ngano man kay gasalig sa huna-huna wa sa pagtuo. Kana bang di ta ka maong mo verify nahaom pa ba kanis Ginoo, no? Basahan ang atong gisuwat dias babaw kanang number 1 moto sa kinabuhi ni San Vicente Ferrer. Nawa? Ayaw, bisag unsa itong buhaton, bisag unsa itong planohon, dili na to huna-hunaon usa ang atong kaugalingon, huna-hunaa usa ang Ginoo. Nihaom ba ka ni sa gustos Ginoo, no? Kining akong sigigyaw-yaw sa akong mga anak, nihaom pa ba ka ni sa gustos Ginoo? Nya moingon sa mga bana, kining akong paghapyod-hapyod aning mubo kay short, nya akong balabalaha red horse, nya hapyod naman, kalak-kalak naman, hapyod naman, kumot-kumot naman, ina na. Ambot apil ba na bertiting nang kumot ana hapyod ra. Nya haom pa ba kanis gustos Ginoo, no? Nya ako sang pari may sa kining akong pagsigig suod sa akong bulsas kolekta, haom pa ba kanis Ginoo, no? Nya may sa kining pagpamaligya na kog slat, haom pa ba kanis gustos Ginoo, no? Sa inyong paminaw, haom dili. Haom. Palit dayon. haom man di palit dayon. Oh, mailhan. Ingat ka ni Father by singit ginanya iyang slat. Ang agi na ko isingit nga daghan pa maging palitonon tanawa lang ko ni. Ang ato lang gong sus BF napagoy na hibilin nga 3,403 nga palitonon. Ang atong halin sa noon niabot nag 4,597. Dako na. Pero napay 3,403. Nya kay nihaom man ka ni sa sugos Ginoo. Palit dayon mo aron mo haom sad mo. Sige mong tagana na inyong kwarta pagpa-expand sa inyong balay, pagpintal anang inyong mga balay. Usa ni haom pa kana nga biyaan ra man nato pero palit mong slat o di ba? Permigid mong tuas sa bakans Ginoo. Oy di ra ba mohubas ang grasyas Ginoo? Mao na si Jesus diri sa atong ebanghelyo niingon siya, nakailagid mo nako kahibaw gid mo diin ko gikan. Basig nagtuo mong gikan ra ko des niyong silingan. Ang akong gigikanan gikan sa Ginoo. Kitang tanan diin mo sa tagikan. Kitang tanan gikan sa tas Ginoo. Why ni aris kalibutan nga dili gikan sa gahom ug hunahuna sa Ginoo, nga wa sa planos Ginoo. Mamalik sa tangadtos Ginoo. Unsa may mensahe ni Kristo? Unsa may mensahe ni San Vicente Ferrer tungod ang iyang prinsipyo? Higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Ayaw siya analysa. Ayaw siya sigihig husga. Bisan paganig makasa siya, bisan paganig awayon kaniya, higugmaa ang imong kaaway. Mo na iyang pasabot ana, think not of yourself but of God. Ay pagsigi hunahuna ang imong kwarta, ihatag na nga resimbahan. Ang sigim ka hunahuna ana. Ako sa dungungan sa ko, ay pagsig hunahuna na imong stipend padre, ihatag sana ipalit sa nagslat. Mo na ako palit sa kog slat. Huwag siguro lupig pa muna ko pinalitay. In short, kung magsigi gitag biya ni Kristo, magsigi ra gitag paningkamot pagpatay sa mga mataro nga tao, mag-anam sa kabati ang atong kinabuhi. Pero magsigitag tabang, magsigitag higugma, magsunod tag
unsay gisultis Ginoo sa mas gihimong prinsipyo ni San Vicente Ferrer atong patron, mag-adamsag kanindot ning atong kinabuhi. Sige, manindog ta katong ninindot ang kinabuhi.